manan sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Martha. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, tukso. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? No kining sa kababay nga taga Cebu City. Ang tumatatampo nagdasingan nga Martha. Marta, o pagig kamaluin ako. Nga naman. Sige lang kung sunod-sunod mo bisag asa kapadong. Mura kog ikog ni mo. Nya, kisa may nagsugo ni mo. Tempo, sulti ragod ko. Napa ba ko'y makuha aning akong pagpaabot? Naaoy. Gani, nagplano naman ko nga, sugto na ti kakaron. Ha? Tarong ba? Seryoso ba ko? Seryoso sad ko. Maong ayaw ka bala ka, Ramon. Gisugot na ti ka. Ha? Yes! Martha, unsa maning akong nadunggan nga naguyab-uyab naman kuno ka? Ha? Wa maoy. Pagtarong ha? Nahibaw ra bagyod ka nga dili pa ko musugot ana. Ang imong trabaho mo'y atiman na. Naibaw man ko, ana, ma. Pero dako naman ko. Naibaw naman ko unsay buhaton. Angay lang. Mong ayaw sa agit pagsuod ang uyab-uyab. Kay luoy imo mga igsuon nga imong gipa-eskwela kung mumabdos ka. Ma. Magpakasalta. Bisag sa huwis lang. Unsa? Para makalingkawas na ka sa inyo ba? Pagminyo na lang ta. Huwag magpalayo tayo ng dapita. Ramon. Nakasal lang kita. Ako na kita. Marta. Imo og imo rakit ko, Ramon. Ramon, mabdos ko. Mahimo na kong aman? Oo. Yes! Ay, kabala ka. Dublihon na akong akong palingkamot. Makahatag lang ko ninyo og maayong kaugmaon. Salamat, Ramon. Ayaw pagdahom nga magbalipayo ng inyong pamilya. Unsa, ma? Tungod sa imong kibuhat nga giambadonar minimo sa imong mga manghod. Kay nagminyo ka o nagpalayo ka dinhi. Ha! Gabaan ka ra namo, Martha. Ma. Ayan ako na una. Nasakitan lagi ako sa kisulti ni Mama. Naibaw ko. Pero nahitabo naman. Mag-focus na lang ta sa atong kagalingong pamilya, Marta. Huwag ayaw ka bala ka. Dili ti ka pasagdan. Mag-inunungay ta. Salamat, Ramon. Paspasa sa panahon dong, no? Murag, kanus alang itong nagpakasalta. Karon may upat na takaanak. Maog yun. Bisan tulog daghang mga pagsuway ang miagi nato, pero huwag gini makapiog nato. Tuod di ay, Ramon. Dagko naman ginang mga bata. Unsa ka kung mutrabaho na lang kong balik? Sigurado ka? Dili ko gusto ma-stress ka. Kaya pa ka nimo, Marta?
Kaya pa nako, Ramon. O gusto pa, anad ba akong trabaho, di ba? Hinoon sab. Sige. Dili ti kapungan kung mo na'y gusto nimo. Dako ko pagsalig nimo. Salamat, Ramon. Welcome sa company, Martha. Salamat. O sa ganito'y pangani mo? Jack. O aron makailasag ka sa uban akong mga kauban. Uban na mo niya, ha? Nagkasabot mi nga mag-dinner sa mga kauban. Sige. Nabusog ra ka? O, salamat kaayo ninyo, ha? Oh, naninaram na nagsigigring ang imong cellphone. Oo. Nagsige nagpanawag ang akong bana. Muha pa uli na ko. Ayaw sa. Jack, ang akong kamot. Sorry. Naunsa man ko. Nganong muraglain man ang akong gibati? Pagkupot ti Jack sa akong kamot. Karon pa ko ni bati og balik og ingon ani. Ano man ni? Mag-bar mi niya. Kayo ka? Wa na ko'y angay ana dong uy. Tiguhang nagud ko. Maayo na lang na ninyong mga batanon uy. Di mo sa kamailan nga pila na edad di mo. Kasexy pa mong gihapon ni mong tanaw. Saba ka diha uy. Sige na. Ganahan sa kong anak. Jack. Woo! Cheers! Cheers! Nalipong naman kaayo ko, uy. Don't worry. Ihatod na ka. Martha. Jack. Nagkalawom na gyud kun unsa may naana mo ni Jack. Ug ang kuno nako. Nag-enjoy ko karon kun unsa may naana mo. Murag, na-enjoy ka kasi imong trabaho karon, no? Nga naman. Sige ka nalaglaag. Pero nalipay ko nga magkasinabot ra mo sa imong mga kauban sa trabaho. Ramon. Undangon na ni nato atong kabuang, Jack. Unsa? Nga naman. Nahibaw man ta nga sayop ni. Minyo ko. Ug nakonsensya na ko sa kong gibuhat. Grabe og pagsalig ang akong bana nako. Dili ko musugot. Jack. Kung undangon gani ini mo, akong sultihan ang imong bana bahay na to. Unsa? Ramon! Gihatag na ko ang tanang pagsalig nimo. Gihatagan ti kag kagawasan para malingaw ka. Dili para mangabit ka. Ramon, pasaylo ako. Ngunong nabuhat ni mo. Kung wa ka matiguang, wa ka mag-iningon ini. Ug batanon pa gyud ang imong gikabit. Mura ra nimo anak. Pasaylo ako, Ramon. Ako nun ako. Nadahalag ko sa tentasyon. Kaysa tibuok na ko kinabuhi, karon ra ko nakalaag-laag. Sa tibuok na ko kinabuhi, nagsigir akong trabaho. O pagkaminyo na to, wa na tuod ko magtrabaho, pero naara ko sa bahay, nag-atiman sa mga bata. Kamabawgo ni mo, Grason. Nahibaw ko.
Huwag dili ko makapugos ni mga tuhuan ko ni mo. Lisod tuhuan ang mga taong bakakon. Wa na ko'y pagsalig nimo. Magbuhag ka! Ramon, Tapat ang puso rin para sa'yo. Huwag sanang mangyari. dako kayo ko upagmahay nga nagpadako sa tentasyon. Kay nawa gid hinuon ako ang akong bana ug ang akong mga anak. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kada mga higalan kaagi ni Martha nga taga Cebu City uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga nagalahan tukso. Ika'y namin ang Ang mga kaagi gibahatan do sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamu sa mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papanaw sa inyong nakalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Manuel, 32 anyos, nagpuyo sa Liloan, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Aron iyong sabtan, sugdon ako sa diyang nasakpan ko sa akong uyab nga nagbinuang ko niya. Ingon ini ang mga panghitabo. Hayop ka, makakon ka. Imo ra kong gilad. Disi, sorry kayo. Natintal lang ko. Pwes, magkalimtanan na lang ta. Kay makigbuwag na ko nimo. Mao day nga wagid ka magpakasal kay dili pa di ay ka gusto nga mo settle down ngadton DC. Pero mahal ba yun ako siya bay? Pangay, humok na kay kong ilong ba? Dali ko matintal. Unya, saan ka man nimo ron? Makigbalik pa ka tos DC nimo? Maningkamot ko ba nga mabalik siya nako? Mao ba? May mo ba pasagdi ko? Gusto kong maglingaw-lingaw nga wa ka. Usa pa, nakigbuwag naman ko nimo, di ba? Oh, pero mahal pagyapon ko nimo dili ba? Oo. Pero karon, gusto ko nga akong kaugaligo na sad mo ay akong una-unaon. Disi. Mamahimo ba? Undangin na gud ko. Dili Disi. Dili ko muundang hantod nga dili ka mobalik na ako. Oh, nakasa ko nimo. Pero gimahayan na to nako. Ug mahal kayo tika. Kung andam mo magpaabot nimo. Manuel. Ang resulta na. Mauna, parihas lang mus imong amahan. Ako no, di gyud ko makablame ni Daisy kung nganong gibuwagan ka ay. Babaidor ka man. Wa ka gyud kalainan sa imong amahan da. Mama sadoy. Oo, nga naman, di tinuod. Suma. Kapila man gyud ka makakita na kong muhilak. Pero bisag kapila pa ko mihilak, aw resulta gihapon. Suma, pila man kabuok imo igsuon sa kawas. Pagbuminaw sa Ma. Lex Pino. Naibaw ko Natandog ang imong garbo kay
nakita manggod ni mo ron nga okis desi, bisagwa na mo. Nalingaw siyag travel, bisag siyang usa. Kay sa laktod nga pagka-istorya, dili ni mo madawat nga okay ang iyang life karon. Ngawa na mo, ugi ikaw dili. Lain na sa manulti ba eh. Mangunay man ka. Ayun, sa man di ba ni unay ako? Prangka-prangka lang ba? Naun sa kabahiya. Abi pa lang, dili ko tinuod nga higala ni mo. Oo, lagi. Pero ako ba, nanikamot ba ako ron, aron makabawi ko niya. May nalagi untag makigbalik pa siya ni mo. Kung magkigbalik ko nimo, imo basang isaad nga dili na ka magbinuang nako? Oh, Daisy. Oh, saan ako? Okay, sige. Daisy, thank you. Thank you kayo. Abi na kong dilit na juga na ako. Thank you. Manuel. Mabdus ka? Oh, Manuel. Pila namang good ka adlaw nga delayed ko. Og nagpa-pregnancy test jud ko. Og positive. Maamahan ako! Yes! Yes! Pasalamat kang gihatagan pa kag chance ni Daisy. Mao lagi ma. Maong karon, pamawi na jud ko niya ma. Ug isaad na ko nga magtinarong na jud ko. Ilabi na ron nga. Doon na ko'y umaabot nga anak. Kana, maog yun na husto do. Manuel, nagkadugay nga nagkaklaro na ng naong inyong anak ni Daisy ba? Mura maliwat ni mo? Shh, ma. Ayaw ko na pagsulti, anak. Badunggay kang di siya, anak. Kalaki ka lang. Sulti na ganit, tas na matikda na to. Ma. Usay, makunahon ako sa gisulti ni mama. Pero mas mulabaw ang akong feeling nga ako gyud mao'y amahan sa bata. Sukad lang niabot ning bata sa akong kinabuhi. Wa ko'y laing gibuhat, kundi mo kayo ug maayo. Para mahatlang medyo na ako iyang mga kinahanglan. Pero samtang busy ko sa trabaho, aron na ako ikaprovide sa akong pamilya, hini-hini nga nakabantay sa kong DC, nga murag bugnaw nagdinagdan ako. Unya, maayo nun kay nasuroy ka din sa amo, Lois, kay murag giburingan na dyan ang imong amiga din sa bahay da. Lagi, uy. Sa pila kahigayon nga, sige siya hangyo. Karon pag yung taon ko, makalugar. Maayo ra gyud ay kay nakalugar ka. Kay basig mabuang nako dinis ka boring sa amo. Gani. Mao na ni inyong anak? Bless ni tita, langga. Bless ko. Butan sa. Asa man ni maliwat ning bataa, uy. Di man niliwat ni mo, Manuel. Oh. Joke. Kay dili masadyod siya mo'y amahan, ana. Disi. Amo, jud ka creepy. Ang binuang ingon, ana, uy. Tuogay nas Manuel na. May mo magstorya una ta. Dili pwedeng ugma na lang. Duka na kay ko. Ang imong joke ganina. Dili maayo para nako. Hala, no? Joke ra gani. Kasensitive sad nimo, uy. Gusto lang akong klaruhon, Disi. Kaya wa ta magduwa-duwa din eh. Maayo hinuon. Sige na, matuog na ko kay duka na jud kay ko. Ano nang hipos man kasi inyong mga butang? Dili na ko, Manuel. Nagkadugay, nagkawa na ko'y feelings para nimo. Oh, unsa? Ingon anak lang ka sayon? Disi natay anak! Dili nimo si anak. Unsa? Nagtuo ko nga ikaw mo'y amahan. Pero sa kadugayan nga tanaw na ko sa bata, nagkaklaro ang naong ni Inday.
Liwat ka ay siya sa lalaki nga nakahilabot na ko sa panahon nga nagkabuwag ta. Unsa? Hindi si dili na tinuod. Ako siya. Gikan siya na ako. Bahala di ka mo tuo. Bahala kag unsay imong tuhuan. Pero wa kay katungod sa bata, tungod kay dili nimo siya igunsa. Daisy. Unsa? Kinuo ko. Daan pagyud lagi ko. Ma, dili ma. Dili. Ako si Inday ma. Naka-feel ko nga ako mo'y tinuod niyang amahan. Anak. Tanan akong panigkamot tungod niya ma. Unyang maingon lang si Daisy nga dili ako mo'y tinuod nga amahan. Ma, dili ma. Akong i-fight akong katugod maisip amahan sa among anak. Manuel. Sakit kayo hunaon nga kung pananglit tinuod man gani nga dili nako anak ang among anak ni Daisy. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Nipirma ko isip amahan sa birth sa anak namo ni Daisy pagkatao niya. Pananglit dili gyud nako anak ang bata. Doon na ba ko'y katungod niya? Ikaduhang pangutana. Pila man kahay magasto kung ipa-DNA na mo ang bata aron sa pagmatuod kung kinsa yun ang biological father niya. Makarequest ba ko ni Daisy nga siya mao'y mo gasto sa DNA? Kay siya man mao'y ni-insist nga dili na ko anak ang among anak. Ug kung magmagahi man siya, unsa may katungod nako samtang dili pa mapamatud-an nga anak siya sa lain, nga ako man mao'y nakabutang isip amahan sa birth sa among anak. Ikatulong pangutana. Pananglit, mapamatud-an nga dili jud nako anak ang bata kung ma-DNA man. Unsa man nga kaso ang pwedeng atubangon ni Daisy? Valid to excuse kaha ang yang rason pananglit mo ingon siya nga diha ra siya makabantay nga nagkadako ng bata ug diha pa niya maklaro ang naong nga dili liwat nako. Ikaupat o katapusang pangutana. Pananglit mapamatud-an yun nga dili din ako anak ang bata. Unsa may pwede na akong ipasaka nga kaso niya, especially nga wa gid ko magkuwang og suporta sa bata. Sakit hunaw-naon. Pero sa gibuhat ni Daisy nako sa wa niya pagsultis tinuod o gipaabot pa niya sa ingon ini, mura dili ko makatugot nga ingon ana lang kasayon para niya. Palihog, tabangit ang bagi ko. Kini, ang akong suliran, Manuel. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlawa ang muhatag ninyo og tambag-tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, of course, sa mga personal nga mga pangutanag problema, mga dokumento nga kinahanglan ninyo og mga legal nga mga advice kung unsay buhaton, ato ang mga birth certificate, marriage certificate, SSS, GSIS, ato ang mga concerns, ato ang mga yuta pagpanrabaho ug mga kontrata or mga kasabutang way papeles. Agay, ipadada ninyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Iyahang pangutana, no, kabahin ni sa nakaduwa bang kung kaglaing te, Manuel, nasakpan kas imuhang uyab, no? So, mo na ning iyahang concern. Kay nga no, mangyod, no, nga, ang iyahang problema nga, naunhan gusto siya, dili naunhan. Katong sa ato ang drama, atong nasabtan nga, nasakpan siya na ilain, pero ang problema karon nga, base naman ang iyang anak, dili daw iya. Agoy! Muna'y pangutana nila, kinsa yung kaning anak ni Daisy, si Daisy, makatubag ani. Unang pangutana ni, pirma ko isip amahan sa birth sa anak namo ni Daisy. Pagkatao niya, pananglit dili gyud nako anak ang bata, doon na ba ko'y katungod niya. Okay, baylo, kung pananglitan, di gina nimo ipatangtang. Ang iluhon nga ginikanan ana kung kinsa ang nakabutang sa birth certificate sa bata. Kaya ang kanang mga detalye sa birth certificate sa bata or sa usa ka tawo nato, mao man na ang ato ang basihan kinsay atong mama, kinsay atong papa, kanus ata gipanganak, unsang orasa, pilay gibug ato nato ug asa sad ta na tawo. Minyo ba ato ang ginikanan or dili? Kanang mga ingon ana, maunay mo kumpleto sa ato ang pagkatao the moment that we are born, no? So, kung unsay nakabutang didto, mao toy ilhon.
unless ma-impugn or ma-question ug atong mapatangtang ang detalye nga dili mao or dili tinuod. Kung ugalin man, may tagdi lang, may tag-imo lang yun na. Kung dili yun ikaw ang amahan anang anak ninyo ni Daisy, then you will have to show proof, like a DNA test, no? To show proof nga dili di ay ikaw ang papa para mawala ang imuhangan as a father. Kana og buot nimo. Pero kung pananglitan, no? Dili na siya matangtang in so far as legalities are concerned, ikaw gyud ang ilhon nga amahan. Sa balaod, kay ikaw man ang giilang nga amahan, ang tanang katungod og obligasyon sa usa ka amahan ngadto sa iyahang anak naka-attach gyud sa imuha. Vice versa pud, no? Sa bata towards you. Ikaduhang pangutana, pila man kay magasto kung ipa-DNA namo ang bata aron sa pagpamatuod kung kinsa gyoy biological father niya. Paka-request ba ko ni Daisy nga siya mao'y mugasto sa DNA kay siya may mao'y ni-insist nga dili nako anak ang among anak. Kung magmagahi man siya unsa may katungod nako samtang dili pa mapamatuod nga anak siya sa lain nga ako may nakabutang isip amahan sa birth certificate sa among anak. As long as imong pangan ang naa sa birth certificate, maski pag-unsaon og ka 1 million pa nang isulti ni Daisy nga dili ikaw ang papa, ang balaod diha gyud mo dapig nimo. Nganuman kay ang papilis na ama nimo, inimo mo pabor, ikaw man ang nahimong amahan. Ana, so ikaw gyud mo ilhon unless matangtang na siya, no? Wa gyud paking ang balaod nato kung unsay kinsa gyud ang tinud aman unless mabalhin na or matangtang na ang imuhangan as father. So, mintras imo pangan ang naa dinha sa birth certificate, you can assert all rights as a father. Katulong pa ng pangutana, pananglit mapamatud-an nga dili gyud nako anak ang bata kung ma-DNA man, unsa man ang kaso nga pwedeng atubangon ni Daisy. Valid excuse ba kaha iyang rason pananglit moingon siya nga diha ra siya nakabantay nga nagkadako na ang bata ug diha pa niya maklaro ang naong nga di ay liwat niya kaning hintawon. Kibaw manggud ta, uy, kinsay amahan kitang babae ba? Maihap baya na nato, no? Unya, kibaw pud ta kung kinsa gyud pud ang naka-co-maker nato paghimo aning bataa, no? Unya tungod ambot unsay iyahang rason ngano magsige siyag ingon nimo, no? Nga dili ikaw ang papa, no? Kay dili ta ka kuan. Ako sa ning klarohon ha, kay magdepende man gud wa ko kita sa suwat gyud, no? Kung legally married ba gyud pud mo duha, kay ang children are all presumed to be legitimate children inside the marriage. Pero regardless, no, na kung naimuhangan sa birth certificate, dili na niya sayon-sayon nga malimod. Pero kung pananglitan, of course, kung minyo mo, dili ikaw ang papa, adultery ang kaso, ana. Kung dili ikaw ang papa, pero dili mo minyo, I think pwede ra siya makiha for simulation of birth. Kinamakak man siya. And gipatuo man ka niya, nga ikaw di ay papa. Now, of course, ang DNA test, no, dito na ko natubag siyang ikaduhang pangutana kung pila. Nana siya procedure, depende, na ay mga diagnostic center, na ay mga ospital, who are capable of doing the DNA. So, magdepende ihang presyo. Magmabot siya mga 20,000, magnam siguro 15, I'm not sure. Pero kinahanglan siya consent sa both parents or that kuyugan gyud sa mama o papa ang bata para lang matest kung ikaw ba gyud ang papa or dili. Okay? Ug ang iyang katapusang pangutana, kung mapamatud-an man nga dili gyud kuno niya anak ang bata, unsa may pwede niyang ipasaka nga kaso, especially nga wa gyud siya magkuwag suporta sa bata. Sakit hunahunaon, pero sa gibuhat ni Daisy nako, sa wa niya pagsulti kuno sa tinuod, di sad siya makatugot na ingon ana lang pud kuno kasayon or ingon ana lang sad siya sayon-sayon. I agree, no? Well, siguro makakihatag da news nga magpabayad ta kay nagsuporta kag batang dili imo nga dili sa diday nimo angay suportahan. Pero I hope nga luoy sad gyud ang bata. I understand nga napamahal na nimo ang bata basi ni ila na po na nimo isip papa maluoy tas bata sa kabuang aning Daisy, no? Pero I hope na hinahinayon lang pud ninyo og pasabot ang bata kung tinuod man nga dili gud ikaw ang papa. But I do hope nga magtarong intawong ka Daisy, no? Kay nakadaka gubot dili lang sa inyong relationship ni Manuel, but sa pangisip sa development pud sa bata. Kawa gyud nimoy klaro inday, no? Nga imuhal lang ng pasagdan nga maingon ana
masayon-sayon dili ba yan nalalim kay kung giila na gyud na tinuod sa bata nga ang papa niya si Manuel unya day tulain maglibog siya and then the identity ang kahasol sa pag-usab sa iyang birth certificate and the like sa imtungod lang gyud si imong kabuang no. So I hope do not be like Daisy mga sukintig paminaw. Og ikaw pod Manuel naot unta nga you also learn your lesson nga nakabinuang man sagud ka sa una pero of course that's not a reason no. Mga sukintig paminaw hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.